Moabot sa 1.7 million pesos ang gihatag nga financial assistance sa provincial government sa Bukidnon kauban ang Enhanced Comprehensive Local Integration Program kun ECLIP alang sa mga Kanhi Rebelde. Ang mga Kanhi Rebelde giasikaso sa 89th Infantry Makatao Battalion, Philippine Army kung asa gihimo ang distribusyon sa assistance sa covered court sa Barangay Poblasyon, Quezon, Bukidnon. Matag usa ka Kanhi Rebelde nakadawat og 15,000 pesos nga provincial livelihood financial assistance. Magsilbing dugang kapital sa ilang livelihood initiatives ang nadawat nga tabang. Gawa sa gihatag nga dugang kapital, adunay pabaon nga food packs ang Provincial Social Welfare and Development Office nga dugang suporta sa pang-adlaw-adlaw nga panginahanglanon sa pamilya sa Kanhi Rebelde. Gitambungan sa mga opisyal sa 1003rd Brigade Philippine Army Provincial Government Official sa Bukidnon, PSWDO ug uban pa ang gihimong distribusyon. Ang assistance naghatag og paglaom sa mga Kanhi Rebelde nga makapangilabuhing tunhay nga layo sa kagubot. Peng Alinyo, Newsline Philippines. Stay safe.